si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, maayong udto gihapon kanatong tanan mga kabisyo, my love, so sweet. We are still live sa atong Facebook page, sa DJ Mike Kiling nga Facebook page, Katok Confession nga Facebook page, kaya ato ang panukaran karon ang atong programa ni Ana. So pabati mo gihapon sa diha sa tuang personal Facebook account and sa Calabo Herbal Product Jesser Marketing Facebook page. Okay, so pwede mong pabati diha, dapita ka nato mga kabisyo, comment lang mo. And also maayong pagpaniud to, hinaot nga nangabusog na tuod mo diha karon. Ilabi na katong mga naana nagtambay sa gawa sa ilahang opisina or di ba ka nagpanigarilyo na lang siguro sa skilled, di ba, kay para ma-relax sa muna ka jud. Oo. Ako pa nimo imbes manigarilyo ka, mga pinalan sa muna ka, no? Ilabi na kanabitaw ubang kanatong pagumanong paniud to, bation day kaduka. So better nga mga pita aron sa mahatagan og kalig-on dugang kusog nga atong lawas para atong magamit sa tibok hapon nga trabaho. Calabo Plus Herbal Coffee Original o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca ang nindot nga kape mga kabisyo, my love, so sweet. Kay kung adik kag kape, pilian ning kape nga healthy. Bisan diabetic, pwede kaayo, no? Pwede kaayong makainom ni ini. Kay ang papatamis ni ini adunay stevia extract, rich in antioxidant, rich in fiber, so ang pagpabawas sure nga daily, adlaw-adlaw delay. Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, makabusog, makapaboost sa energy, makapaabtik sa pinuti ni pare. Ginama sa Jesser Marketing, available sa Fast Pharmacy, Alturas Mall, Generic Pharmacy ug sa tanang botika sa inyong lugar. And of course, sa mga nag-coffee date diha karon, ako di ko ka-relate ng coffee date, may kiling. Ano man lulubaba? Okay, ako pag moinom kog kape, or masiguro moinom og kape pag human kalibangon. Base niya gimo giinom nga kape kay kining Calabo Coffee Original nato, no? Makapabawas gini siya. Di ba, makapahinlo gituod, mura kag kining kapiha murag na fiber ba, no? Kay makapabawas magutuod sa imuhang mga kinaon, mabanwas gituod na siya diha, mahinlo gituod. Dayon kaayo, di ba? Nya tapos paguman kaon na pud ka. Ana lang good. Tama og ninyot bitaw po siya niya kay lisod kayo kung ganig hugaw nga tuang party sa tong lawas, mga kulo nato basi niya magkakulon cancer ng nyo. Nga dili mabanlas ang tanyang mga hugaw diya sa tuang kalawasan sa tuang mga gipangkaon. So ninyot ni siya, Calabo Plus Herbal Coffee Original o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Before ta mag-proceed muna, Lolo Baba, ato sa munang i-greet. Shout out sa akong kapikas na si John Ray Racuma o sa akong anak na si Zarina and Teresa from Mayan in Puok, Bohol. Maayong udto diha sa inyoha mga kabisyo, my love, so sweet. Daghang salamat sa inyohang pagpaminaw kanato diha sa inyohang lugar karon, ilabi na sa mga naabot sa tuang pagsibya karon mga takna, Lolo Baba. Gani, daghang salamat sa pagpaminaw diha sa may 88.1 Line FM. Santo Tomas, Davao del Norte, 99.9 DYRG FM Radio, Gidulman, Bohol, 96.5 Radyo Provinciano, Maasim, Sarangani Province, 107.3 YKPM Monte Vista, 99.5 Gold Bayugan, 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City, Line FM Balubo, 101.9 Go FM Trinto, 94.3 Tandag City, 94.1 Big Radio Bayugan, 88.9 Line FM Tubigon, Bohol, 88.3 Line FM Badas Pleasure,
DSRP Kings FM 88.8 Caguay, Surigao del Sur, ha? Dawan FM Marihatag, Dawan FM San Miguel, Surigao del Sur, o Real Radio San Franz, at naapod ang Radyo Tribo Madrid. Dagan salamat sa inyo ang oy puwas nga pagpaminya o kanyato karong mga takna. Hala, sige, padayon ta sa itong mga gibating kanyag. Labaw na sa itong programa, mga kabisyo, my love, so sweet. Ini ang Katok Confession. Kung na mo yung mga gustong confess ng mga kaagi, pwede nyo ko i-message or direct mo diya sa itong Facebook page, Katok Confession. Like and follow aron makita nyo itong mga post. And of course, pwede mo magbasa diya mga confession sa uban na itong mga kabisyo, my love, sinigugma na itong nagpadala. O ganiya, doon natin basahon na iyahang kaagi. So, plus start lulubaba. Ganiya ra. Ala, sige. Birahe. I'm Aga, 19 years old. I'm in my first year of being college student. Gusto ron ta ako mangayo advices from everyone. Since layo man ang college from my town, need jud na ako mag-boarding house. Okay raman pod ang giboardingan kay buutan man pod ang tagiya. Buutan ang amo. But ang amo lang kaproblemahan sa ako ang cousin, which is kauban na pod nakog boarding diri sa balay. Isa namong ka-boardmate, let's call her Iya, kay kadugaya namong binuutan niya murag nag-abusar naman noon. Ana ginya pag binuutan ka abusaran jud ka kay makita nila nga oy, dili ni siya mo kuan, dili ni siya mo balos o dili ni siya mo palag. Busaran be. Kinaunhan pamanggod tipo ragyod mig or kinaunhan pamanggod tipo ragyod mig luto sa akong cousin o nagtipo ra sila luto lulubaba. Sa mga klaseng tipo sa pagluluto di kanyang sago-sago lang kanon sudan sa isa ka lungagan ha. Dili ka nang magtapok ra ba mo man na siya mga diskarte sa mga estudyante dati, di ba? Kung maglutog kanon, isa kasupay mo ha. Isa kasupa po din mo ha. Isa kasupa na ba? So, una siya, kanang kung magluto po dog sudan, magtapok po dog budget para maluto itong mismong sudana. At least, tadan, makakaon. Alis yung kikauno niya kay supa man. Sa kabaso. Ang na siyang kuhan god. Okay. Share, good ming duha sa tanan. But kini man gud si Iya kay naay 6 to 8 PM nga schedule sa school. So naluoy pud mi kay di ra gyud taon lalim mo eskwela kay gutom gyud kaayo bisag siya rag lingkod sa room. So amo siyang apilan og lungag. Amo na siyang giigna na daan nga magkuha lang mi sa iyahang bugas para mapilan siya luto namo. So no ni okay ra man pud siya. Okay ra jud namo ang mutabang since kauban naman pud namo siya sa room. Not until nga nagsalig na gid siya as in. Papil na siya paluto namo from pamahaw hangtod panihapon. Nangita din niya siya mama. Nga mo si kaso niya o katabang bakahan nyo ha. Sig pangutana na abay ininit kay mga pisya and so on. Ang lupit. Makaingon na lang tanig tabang nurse. Anang naaday mi schedule sa akong cousin taman 12 noon. Iya o nya iniguli na mo wala pa linungag. Ang schedule day ni Iya is opposite sa mua. Unya iniguli pagyud namo sa boarding house. Pagka paniud to, siya pagyud ang mag-as og wala pa bay linungag. Wow, talagang lupit talaga ng babaeng to. Pagi nga niya gani nga nagkusang loob nga mutabang sa katao sa inyo ha. No? Suklian pod ninyo o sa unsyang paagihan mo gitabangan. Dili kay kining pakapwa ba, no? Sobra na pud kay ning iya ha.
Di ba? Murag nag-practice pagkakuan, tapulan nga misis. Pag-abot sa banya, gikag trabaho, ang banya pa'y magluto. Agoy nyo eh. Nya kung makapanugo siya, murag nagnaan na siya sa ilahang balay. Di gyud makiramdam og unsay buhatonon, sige rag cellphone. Okay ra untag bisag manghugas lang. Di pa gyud. Naagyoy kay isa nga nagdugay mig mata sa akong kasin kay wala lagi mi klase. Then si iya kay naa na gyud siya. Siya gud ang nauna og mata namo pero wala jud siya naglungag. Nya gid Gidong man na siya sa iyang classmate sa boarding house. Ingon iyang classmate, "Tana, magaya nimo oy. Ana kagkaon?" Ang tubag niya no, wa palagi, way naglungag. Walay naglungag. Ay di ka bala maglungag siguro gyud. As in, wow! Gani, wow, lupit mo. Diyan kanyang jacket. Nanaunta mi gigamang nga schedule para sa mga buluhaton. Pero ang amo lang kay unsaon na mo siya pag-approach kay medyo bahion manggod or bahinon manggod. Pero kung di gyud ni mo tabang balik mi sa dating gawi. Ani gyud katong kamera duha sa kuwang kasen. Pero lain manggod pod og magbungol-bungol mi kay kauban ra biya mi sa kwarto. Unya, always pagyud ming i-remind sa landlady nga magtinabangay kanang murag pamilya ra daw ang turingan. Pero unsaon? Basta gilibog nako. Mulong ka to og daghang salamat. Mo katuyahang kaagi mga kabisyo, my love, so sweet. Ang kaagi siyahang boardmate nga kapwa. Gani, perti ka kapwa gito kayo. Di na halos mo kuan. Bisan siguro mukirig na lang ba no, magpakirig pa. Oh. Lagi ibang tao niya, di na to na sila makuan po. Dili sa ingon nga, di na to mabasol kay nga niya, naman gina sila. Pati mahimo ba, kumbaga. Kung nagpakita niya sa inganyang pangit nga batasan, ayaw niya magpakiguban. Ay, kamupod. Umaasa pa kayong magbabago siya. Hindi rin pala, ganun rin, masasaktan din kayo. Di ba? Pikat. Di ka mo nagyapon niya gantos. Di wow. Sumo niya, ha? Kamu na lang siguro ang mag-adjust. Ayaw niya nagapila. Anong mo di ko magbinulungay mo? Paliente mo? Ha? Kaingon lagi daw ang landlady lulubaba nga dapat magtinabangay. Nya tapos kana murag pamilya ba? Laki murag pamilya lagi pero sa usa ka pamilya nya may usa ka tapulan. Ha? Pamilya man may direte. Pero kini kay murag banghod man namon nga tapulan ng isa. Yaman mo lihok niya. Ha? Magsalig naman siyang ate, kuya, ano ba? Ha? Doon magnay mama. Nga naman niya sa pamilya, no? Ang kung kinsa pa itong pinakamangulan siguro sa, bisag kinsa sa pamilya gin, nagin nga tapulan, ha? Ana siguro, moingon na lang siguro sila sa ilahang landlady nga. Di na lang may magpamilya-pamilya diriti ay. Kalaban na lang kalaban. Wala siyang kinabuhi dia. Anyway, ana magina no, sinati giyapon tuod nato na nanginganang kaimtang kanang bitaw magboard ta. Nya tapos natay mga ka-boardmate nga samukan ta sa kinaiya, inato makasinabot. Maggawas sa manggod ang batasan sa katao pag mag-usa mo og puyo sa kabalay, mag-usa mo tulog. Labaw na kung mag-uyab gyud mo no, kung mag-live-in mo, di ba? Makuan nimo, masinati nimo nga uy ngani dayang kinaiya, may lang dayto ni siya i-date sa gawas. Ay patwitams pa kayo pero karon nagkahiusa nami og puyo. Di man lang halos manghugas og plato. Ngunit og silhig. Manglaba sa iyang panty, agoy. Diba? So, better kabisyo, my love, so sweet. Mag-isip-isip ka na kung maumang gani until ayaw paabuta nga kining
makuan ka kanang maingon nato ga sa tawagan na lulubaba. Basta kanyang mapunyo ang pitsil. Kasi mapunyo niya kasi iya ba, kumbaga buton ka. Wawas ng tubig sa balde. Anya good. Samok maninga niya. Likay ta og mga toxic sa kinabuhi nato. Kay kana sila muna sila maghatag og babag sa to mga plano og mga goals, no? Focus ta sa to ang goals nato nya tapos na may dauton. So palayo ta sila, di ba? Para walay samok og hapsay kung di siya mukaon, luoy siya. Di ka mukaon ha? Sige, di ka magluto ha? Way kaon. Ano day ka diha? Anyway, so bawal lang to mga kabisyo, my love. So sweet, alas 12:30 na gyud sa kauduhon. Kini atong oras giato kanato sa Jester Marketing ang tigama og tigapudapod sa Calabo Plus Liniment Oil para sa panakit sa kalawasan, ulot yan, likod ug lutahan, muwagtang sa panuhot, suhot, katol-katol sa panit, pinakan sa mananap o kagit-kagit, arthritis, rayoma, sakit sa tiyan, ulog, ngipon, mupatay sa kuto, lusa, mupakgang sa lamok, nga dili makapaak, muayo sa mga samad tungod sa diabetes, alang sa mga nagpingot ang ilong tungod sa sipon ug alang sa mga kabuhion o dagaton, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub aron ma-relax ang pamina ug haplase sa pinakamaayo nga Calabo Plus Liniment Oil ang kahibulungang haplas. Sa pagkaligo, isabon ang Calabo Plus Herbal Soap, kagid-kagid, pilas, wagtang sa medicinal soap nga Calabo Plus Herbal Soap. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Seranobes sa 09309-736009. Dugang lang nato po sa mga kabisyo, my loves. Labaw na katong mga nagbiyahe karon, katong mga nag-drive og mga bus, jeep, or unsa ba kung asa ka padulong, asa ka dapita mo adto, dapat na kay balon kabisyo, my loves, nga angelic relaxing roll. Basi niya kabuhion ka ba? Para po dili pa ka ma-stress. Labaw na kung daghan kag mga trabaho. Nindot siya sa mga teachers, no? Kay daghan kay mga paperworks. So nindot kung gamito nimo ni sila aron sad ma-relax ka, mabugnawan ang imuhang paminaw. Pahid lang nimo na siya sa imuhang ulo, sa imong tangkugo. Mga kabisyo, ma-relax yun ka kay bugnaw-bugnaw ni siya, no? Manuhot-suhot ang kanindot og soothing effects sa peppermint og lemon scent niini sa angelic relaxing roll. Order na mo. Anata available sa ato ang Facebook page, diha dapita sa Calabo Herbal Product Jester Marketing nga Facebook page. Pwede mo mag-message diha. Okay? And kung mo message mo sa kwa, pwede po mo mag-order mga kabisyo, si OD, way problema. Diba? Kung asa mong dapita, lugara karon nga mong palit, kung na mo abroad, samot. And of course, sa mga dool nga butikag, parmasya diha sa inyong lugar. Okay, like and follow again sa itong Facebook page, DJ Michaeling, Katok Confession, and Calabo Herbal Products, Jester Marketing ang Facebook page, mga kabisyo, my love, so sweet. So dagang salamat sa inyong pagduyog kanato. Dugang pa, lulubaba, napakay mga pahabol dihan, ang uban pa. Wala na, sige, padayon ta og tangi taod-taod gapon na patay mga dugang pang paibalo sa inyo ha. Ilabi na sa pagpaligon, pagpalagsik sa tuwang kalawasan, hatod kanato sa Jester Marketing ang tiga panalipod og tiga padapod. Ining mga produkto nato sa Calabo Plus Food Supplement.